Happy Mother's Day na tong tanan mga inahan. Kanang diya anong laon man niyang mata. Duha na ko kaadlaw ginantan. Kuan ka ng pamao siguro ni kay nagtindig na ho. Sakit ang mga kasukusuhan, sakit ang mga lapalapa, nagtindig. Diya laban lang yapon ko dari. Sa maning na sakpan man ko. So, happy Mother's Day itong tanan. Wala man tayo cake. Yung punday man tanan. Nana sa mamo. Di sa pwede mo daw na kay mataklan sa kaslan na. Happy Mother's Day, Ma'am B. Thank you for being my mother to us. Wala lang saya. Di sa pwede mo hug na kay kuan gi. Ilantan ko kanang. Good morning. Wala lang sa tayo ron. Ko ba? Ipaktikal tama mo mo. Talay sa naman kay. Uy, may mo na yung nahuli. Nya sa may mong istorya sa imong mama. Mautang lang daw sa Love you more than words. Ano yung mag-reach dyan na di ko pwedeng muhag kay basig ba taklan ka sang hilangat nak. Pero ako na iligo siguro dagat nak para mawa niyo kasakitan sa kalawasan. Love you mga anak. Love you. Tanaw sa des kamera kay ako ra baning. ay, bra. Okay bra. Ako tututaw. Alam mo, may nakasimbang mo. Mordis de labaon ka. Simba niya mo niya na may simba niya alas 4, alas 3. Ta sa ulo simba alas 3. Nana kay dili si Padi. Ha? Dili si Padi. Namuka bitaw ko ninyo ganina kayo nimba mo. Wa sila kasimba kaya sa lang gipuka wa man nimo sabot na mo gabi nga magsimba mo. Sobra nga kuan. Wala siya kay sobra nga kanang manok nga pinirito. Diyang gisahan og utan, hamog utan. Na ada misidan ko siya. Inunan nga sa ngalan na. Dahaw. Andahaw. Anduhaw. Andahaw. Wala, still. Hindi ang mother may magluto kay Mother's Day. Ang anak may magluto. Wala siya guys ka ng saring utan. Naman mo ito yung anak. Lumaan ma. Itong marang pangsagol sa pansit. Dito ko, pansit ba? Ayan. Ma'am B, good morning Ma'am B. Kanang dahil po siya nagluto. Tikok mo po niyo. Diyan nagluto kay Mother's Day ko noon. Nanay noon nisid anong din ang ninunan. Ang duhaw. Guys, kanang si Jaray nagluto danas Nicole kanang utan nga gibutangan og sobra-sobrang fried chicken ba. Kanang di po masayang ang fried chicken lang sedaan gahapon. Diya, happy Mother's Day natong tanan guys. Naghang duha ka pinalangga nga buutan nga. Sa tanang nanay nga viewers diha. Sa Mother's Day, sa akong lola sa Bohol, Mga auntie, mga tita Florame, ali, sa Ali, sa Monica, sa Mother's Day ninyo, Esther, din kayo. Si Mama. Mama. Saglit na ko ni Mama guys, ganina pa lang yun. Pag bukas ng aking mata
lang sa tayo ano ron, mga Kanang wa ko ni hagila guys kay nalay ko ilanat nja. gusto matingala mo wa may gihatag ni mama ba kay praktikal naman ron kay atong Pero ano. sa una kay, Ngamuni tara mga buwak kaya wa may buwak ron kay. Okay, nangalawos man. Okay na na basta love Kay ni. lang kay praktikal naman ron. Atong igasto og paray nga na ato na lang na i-bite kung suday ng bugas ba ron. ay sumis naman yun. Samot Dili naman. lang, makasabot talaga na si mama, kauman makatabaw na sa atin. Higit pa sa gift. Dati, Yun. Samot mo to. Diya salamat sa muhang napagmahal nga always ning support namo. Mabbe, nga nagpakananay po sa amo Happy Mother's Day na. Ay! Happy Mother's Day po, ma'am. Ng mothers Mother's na Day po, ma'am Ging. sa mga single parent yun Kay, nagpakananay malagi na guys ka nang di sa kunta mag-vlog ron kay malagi ka nang not feeling well ang ilang inahan sa sobrahan sa trabaho. Bisag gabing dako na napasa na masuko na siya ng kay grabe kayo ay diot. bisag gabing dako na guys napakos garden. Buhon guys kanang makakita mo sa mga tanong buhon guys maloy ang Ginoo nga mamunga na na. Ato na punta dito mag-vlog guys ato mga bunga nga daghan kaayo. Buhon maloy ang Ginoo guys nga mabuhi si just bisag arang kainit. Hanin pud na siyang gipaning kamutan nga makuan guys. Diya wa sila naka simba man na sila sa Diyo. Late man nagmata. Na may misa si Padre Kinit ni kahapon. Duha man na idahang kuan hapon ug buntag sa Diyo. Nangyang tag alas 3 siguro alas 4. Diya guys, salamat kadyo kanang mahaw ta. Kuno guys na itom kuno ko nga di ko maitom nga sigo panurag skin di. Diya kuan kanang naong namurag kanang Liwang. ano kanang manghawom lagi ang mga naong sa kuan. Diya malay ito guys kanang mo upload lang ko gamay kay nilay ko nga di sa ko mo upload diya. Upload na Ako naman na ko lang ginagmay. i-drop lang ice candy ay. Dito sa kuwan. Pwede man na i-drop na to. I-drop din dyo ka. Mag-drop day kuno sila sa still ron sa skin di dito sa briefing. Magsuroy. Pwede naman na mag-drop. Nya imong mag-drop nimo. So wag imo di na nimo tibuok. Oo. Di na nimo halimbawa G's man nagako nanay ilaha dos. Pwede baligyan ilag dosi pero mahalin baka pwede ilag dosi kaya mahalin. Yes, di ako usoy mo gusto iya ha. Ano na ako lang isuri kay mahurot man dadyon ja. Ay na lang nang irap kay pala tibukong mo ko. Ay. Tapos mama. Ay nagmaano. Uluy ko na sila nahon ja. Maluy sila nahon ang mga tila gagmadya naman ni mura naman siya gi. Nawang tilday. Mura mo kong papel. Nawang tilday na arang gagmadya na. Mura na kong papel. Sa ulo ni Us, mama lagi. Yung kuha na ko. Nya sa bayan Kuha na day ko guys ka ng 54 na kang timbang say. Timbang man ko og say sintay. Ni timbang ko og say sintay 4 ja karon 54 na. Kanang hapit na ra ba may magtimbang karong 24 sa May. Ana na mag-awarding. Da salamat kadto ni Ma'am B kay kuan ka nang nagpadasin sa karon og kuan ka nang para ibayad sa panday. So mapapanday siguro ko nagkalunis sa patunguntakan si Rubin og nahuman na ba sila dadto kay ni man tog karong si manaha mahuman. Patong tawagan og kuan ka nang nahuman na ba ilahang project na apo sila laing gibuhat guys nga kuan ka nang computeran. Ansa guys kaning sa Santander ka ng internetan ba? Isunit mo. Kuan kaning ahang gipamati. Kuan ni siya ka ng overpatig ni. Uy, pahuway, di man pahuway. Kanang grabe ahang mga bukid mo ra siya ka ng Sukod ato pagbuhol, wala pahuway. kuan. Bawang ni mga tiil na nangayilo lagi ni. Napuy-puy na lagi lagay. Uy, pahuway. Ang ipakita niyo yung tiil guys. Guys, so kanang sakit man gudi siya kanang ipang tunob-tunob na sakit ba kanang kuan ba?
Na kanang burasag na yung mga ugat-ugat ba o naama din yung mga ugat niya atong mga tiil pero basi og uso lagi pudis ko ano mga arthritis. Nang arthritis ba ang mga tiil nang gagbay na niya mga tiil nga papaidi mo na kuno kog kuan. Mo na kuno kog malnoris. Ngis papaidi mo na wa kuno koy lami tan-awon og ganang niwang. Honey. Nan si papaidi og Honey. ambog ko. Honey. Ja na kanang ang tiil lagi kanang sakit kado di siya. Yung mga dani ba? Kuan siguro ni kanang pamao lagi. Hi, among baby. Tanaw na nini. Kung siya nagluto kay nay mga bisita nga ning abot taga dalagit. Celebrate taog. Mother's Day. Nga mahimo ko na siya og kuan guys anong macaroni. Kuan. Spaghetti ko be. Dali kong papahuwayan niya. Video ra ko dari siya. Tinustang pansit. Okay, kulinary man tani siya ba kung nahimo man ni isang pulis. Wah, kay mahal man kayo ng kulinary. Hindi ma-afford. Watong kuan kanang sandok ana. Wala sang kay bawo na sa mga to hinuon guys. So ga-video ra ko ni sa dari. Starring lagi nang hang bradia lagi. Hala nalimot utang-utang ba? Tanaw guys. Nalimo sila tangtang kay nag-starring ang Kadat sa magud kayo. sa way mo na bisita ni abot. Nalimot yung ko. Ako na ba naman tang-tangon gani ha? Nya amo ra ning tangtangon man bi. Kaso lang di man ko makawartilyo kay lagi na Matang-tang naman kaya. ipatangtang na ni Rubin. Pwede nga naman si Ruben. Hala, tupi isa maglabas mga panty. Labi good. Grabe good. Diba, gani diri mo sa kasimana naman gani na oh. Umulan uminit na ning. Ba? Gani hal tagi kuha ang toppings gaygi. Lahi man ang toppings. Dilunod na siya. Sarang humutag isang iluto. Murag sa tawag ito. Merceditas. Ibang pwede yung murag Jollibee. Na may kuway pansit sa Oh, Jollibee. pansit Jollibee. Naakuan ka ng kalabok, awa pud. Naa, palabot. Sumot kayo. Mago mo ni pulo luto pud. Manito ko nak. Pistilan. Manito daw. Sila gikan para sa Malta. Oh, sa Malta. Nagluto sila kuan mo. Okay, niabot lagi gilahang auntie si. So, lagit padungod sila si Jijin Mambi. Na ilang giluto nga kuan kanang macaroni spaghetti. Hindi na siya makaruni nga ano, kay street mo na siya. Pang Unsa man siya? expensive nga ano, makaruni. Tani, spaghetti nga ano. Oh, lami ka doon na sana katunang paredo sa bowl ba nga giluto. Tapos, butangan natin yan ang Unsa? ating secret recipe. Giurot ni mo cheese? Oh, gumaya ang cheese pa. 1, 2, 3, go. Wait!
Para po nung natas sa restaurant ba? Na, enough na. Hindi na enough. Enough na rin. So wala yung kuan guys kanang No. Mother's- Italian seasoning. Nano siya? Mother's Day kuno. Thyme, rosemary. Nagtanaw mo na kung ano na kanang natuwa si Arlene kung na ba manghihilot nak. Hindi na gabi iba, doon sa katulog. Hindi pa pisa lang likod guys kay mura ko ka ng kasukaon. Mother's Day bitaw ron. Happy Mother's Day, Father's Day. Mother's Day. Lagi ni na ang pagtukod lagi ni sa kamot pa katong pagka disgrasya nato. Wala pa lagi kaya 12:30 pa to sila mong larga. Happy Mother's Day nitong tanan guys. Kanang usawa man ang na may gipabatig ilang inahan. Sila sala may nagka luto ron. Ja great kuno sila ninyo mga tita. Happy birthday lagi. Happy Mother's Day sa akong mga tita Dera, si Tita Ter, Tita Ter na. Uy si Tatiri wa pa man ni anak. Unya anak man niya sa una. Sige yan. Anak ba yun? Anak ba? Anak mama ba yan? Sa mga nagtimanam ko sa mga way mga ginaganan kaya nagtrabaho. Tita Florami, Tita DJ Jane, Tita Tita Ali, Lisa. Tita Julie, Tanam. Si Aisa. Mga single parent na naning kakay diha para makabili sa mga anak. Mga anak daghan di anak. Ha? Mga anak daghan di ay. Dagan man sila. Mga anak, siyempre, di naman, kami naglantad rin mga single parent ba ron. Sila rin nagbuhi silang anak. Muna mga superhero. Labi na sa mohang Modern superhero. inahan sa kanunay panabang si Nanay Lita. Na mo ma? 15. Kaya ka superhero kayo, ka 15 ka Ka, mo. 15 ka buok. Yun na. Yeah guys na nag-video kito subos kasi ako. Yan nga naman sila silang giluto pud nga kuan. Kaya maabot po siya Tita Gigi na, punta idalik sa pagkain. Na may pansit, tas tuwara mga pansit dito guys sa pikas. Dito gaw kuan kay nay niabot lagi siyang auntie. Dito mo pa. Basta nga ni guys na yung mga okasyon na dyan na yung mga bisita, di dyan may mawad anong bisita. Buyag. Kanang nga nalagi ng mga duhuntang tao daghang bisita. Bis po na pamilya ang Balay. Manang si Nicole ka ising-ising na siya darig panghinlo. Nabilin pa tong brada to nagkumbitay. Si Mana na dito diha. Na, Yeah. igsulod niyo din ba ang gastaran di dire kitong brani mga pulka dots nga ikom. Siguro sa sobra kainit ay sila lang nagsulubon na. Kainit na nagbangayo. Bitaw dugay ra mo to diha na kumain ni Tagal bulan na nila. So mara to guys ang among vlog guys kanang naida ka mga pagkaon dito gikan sa dalagit at ura tong bidyuhon karon. Nara may naglaan, nara may nagbidyuki. Nay sinugbang bango, sinugbang tulingan, nay sinugbang baboy. Ito po dito kanang May pansit. may pansit naglutos ni kulog pansit. Gakuha sa kumo kuan guys kay kaniyang kamot lagi kanang buy-puy pa ni wa pa ko nahilot. Daghang salamat ka doon inyong tanan guys. Kanang happy Mother's Day sa tanang mga mothers sa whole world. Labi na to ang mga viewers diha nga mga butan. Mga viewers mga inahan mo na sila. Salamat sa inyong Salamat sa inyong pag-atiman sa inyong mga anak, sa inyong pamilya, sa inyong pagpaningkamot, pag-adlaw. Yan sa may inyong ikasulti sa inyong inahan kuno highway. Maraming salamat. Maraming salamat ma dahil kung wala ka, wala din kami dito. Bila namin masaksihan ng kagandahan ng world, ng earth, ng kalibutan, nagyagi, gihimo sige na Pero pasalamat mo. Gulang na ganime, di ganime mulakaw. Mabalakas mama. Hindi na namin mulakaw. Isagad ko na siguro, kuan na lang tama, wala ka Wala lang ka yan. sama pa rin tayo ng buhay. Habang Kahit, buhay. kahit na sobrang tandaan na natin, Oo. sasama-sama tayong lahat. O ka nang manay. Kuan. Ayan na mo po. Wala pa ko eh. Ayan na mo. Silpo na na! Bitaw salamat ninyo mga anak. Kanang padadyon naman mo sa inyong pag paningkakay ug paningkamot kay wa mi kay bawo nga ug kuhaon na mis Ginoo. Madyo na naman na may Ayaw sa tawag. Ay, sorry. hindi wa man ta kay bawo kay ang Ginoo ba ilang kuhaon ba ito mga
Hala, namatay na lang ito ang kuwan ako. Si Kuya, namatay na. Di, nakita na ito guys, itong kuwan ba namatay sa ini. Kani? Hindi, kanang katong kamatis, o kanang atis. Kamatis. So, mato guys, among celebration dari, naghuwat pa mi Tita Gigi nga moabot. Di sinugba din o. Edad ko na, makulit na. Kuwan man ni sinugba man ang baboy ug manok gisagol. Labaw po'y baboy mga pura Yan na bro. Kaya maghuwat kuwan kay maikag kulo sila mga tudot bye-bye ni daghang kang mga pagkaon Oo dadto. guys, kay Zalap makaroni. Lami. Sindi ko may nagkuha na. dami ito eh. Kadanganin natin na pagkaon. Bungang pagkaon din eh. Mari Kuha na lang mo ko na mukhaon. magdisili ko ginawa lang yung say ka ng mga utang ang dinighan. Mag-relax lagi Bunong ka. lagi na. Makaway pagkausahay. Bye-bye. Amping po. Ana Rosema. Pasalubong dito. Salamat ka ito. Way pasalubong si nanay nimo. Ay mama. Hinay bro. Happy Mother's Day. Hala na ilangaw, uy. Taklubi pa inuman ka kanilangaw. Langaw ra ba dagko ra ba kayo? Burot oy.